Among Dios Amahan nga labing gamanan, Ginoo dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Lord, nining kagabiyon padayon namo giimbita ra balang espiritu nga magtabang kanamo Lord sa pag-andam, Lord nga lastar sa among mga kasing-kasing ginahuna nga maka-focus kami Lord sa pagpaminaw sa imong buhi nga pulo. Lord, ipalabas kini sa matang usa ka namo. Tuloy tabangan kami nga adunay kasing-kasing nga mutuman sa among mga madungog karon nga pulong Ginoo. Lord, kay ang imong balahang espiritu nga gibutang kanamo dili man gahi sama sa bato, kundi imo ning pahumok humok sa pagsunod sa imong kabuotan. Buha kami Lord, nga dili lang maminaw kundi Lord amo kini i-apply sa among matag kinabuhi. Sa tabang sa imong balahang espiritu nga maghatag kanamo pagpahinumdom o maghatag kusog nga kami makahimo makalahutay sa pagkinabuhi nga matarong sumala sa imong kabubuton. Salamat ka Dios, pagkadumala ka sa kinatibuk-an sa mong paghisgot, bisan ako Lord nga mga instrumento ning kabyan. Kaya wala kami mahimo kung wala ang imong pag-uban, kung wala ang imong pagtabang. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, Amen. Amen. Okay, mga igsoon, padayon ta sa pag-isgot sa pulong sa Dios sa Kolosas 1 verses 1 paingon sa 8. Sa Bisaya nga version, RCPB akong pagabasahon, Revised Cebuano Popular Version. Iyon dinhi, gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuod sa Dios, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon, alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas nga mga buutang igsuon diha ni Kristo. Maghatag kaninyo grasya o kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Kristo sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasairan ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kini bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud kini. Nakatunan ninyo kini gikan ni Epafras ang atong minahal nga kauban ug buotang alagad ni Kristo. Isugin lang niya kami sa gugma gihatag kaninyo sa Espiritu. So kana ang atong pag-iskutan karon gigabhion ug ato ning giuluhan mabungahon nga pagsangyaw. Ha? Mabungahon nga pagsangyaw. Ah, agi intro niini kining sulata kauban sama nga sa sulat nga nasulat nahimo ni Pablo samtang siya na preso, no? Bisan close kayo ang guard kaniya kay nagkadina man siya kada sundalo nga nagbantay kaniya, no? Pero na si kalayaan nga makasulat siya ug mabisitahan sa mga kaigsuonan, no? Sulat ni ngadto para address ni para sa mga taga Colossae, no? Karon sa kasamtangan gitawag ning modern Turkey nahimutang dati ilan sa bukid. No? Nasulat ni aron batukan ang mga mini nga nakasagol sa bundok. Na ay mga mini nga nakasagol sa bundok. No? So, sa intro sa sulat, makita nato nga si Pablo wala nagpagarbo sa iyang kagalingon. Wala siya nagpa-honorable. No? Kung dili nagpaila siya nga alagad, gani ang iyang pag-alagad kabubuton sa Dios. No? Dili personal niya nga pangandoy, no? Kung dili tinawag, pinili gid siya aron maghatod, aron magsangyaw sa pulong sa Dios. Mabungahong pagsangyaw, natong gititle niini, una kay naay nag-ampo, no? Ang verse 3, nagpasalamat kami kanunay sa Dios ang Amahan sa atong Ginoong Kristo sa among pag-ampo alang kanimo. So naay pag-ampo, no? Pag-ampo pa gyud nga inugdanan sa pagpasalamat. Kanunay pa gyud, no? Meaning anda mo dawat sa unsa may ubag sa Dios. Masaligon sa Dios. No?
na ay pag-ampo kanunay, na ay devotion, na ay connection, na ay relasyon. Kana muna ang secret ng magic word, no? Aron ang prayer tubagon naa sa formula. Gihatag ni Pablo ug sa ubang mga alagad. Prayer with thanksgiving. No? Kung moampo sila, naagi pagpasalamat sa Dios. No? Kana usab mga igsoon ng atong sundon kay kana epektibong nasulayan na sa ilang panahon o hangtod sa atong panahon, no? Kay ang Dios nga walay pagkausap, no? Ang Dios walay pagkausap. Prayer nga mamuhat ang Dios sa iyang pulong nga gisangyaw, no? Mutubo sila spiritually, magbunga ang ilang kinabuhi kay kana ang buhing ebidensya, no? Kaya ang maayong balita naghatag man gyud kining bunga, bearing fruit ang maayong balita, og fruit pag yun nga mo grow, mo spread, no? Mo increase, no? Bearing fruit everywhere diha sa pag-usab sa mga kinabuhi sa mga tao nga makadawat sa gahom sa Dios, no? By God's power mo nang mahimong lalom o bugos ang pagkasinati sa tao na masangyawan niini, no? So muna mabungahong pagsangyaw kay naay nag-ampo kanila sa Kolosas. Wala man aktual nga nag-adto si Pablo apan sila nag-ampo sa mga katawhan nga sangyawan didtong napita o ikaduha nagbunga kini kay sila nahimong mga buutan, no? Buhing ebidensya. Kung sa Efeso ang intro sa sulat, mga katawhan na nahiusa sa Dios. Diba ang nahiusa sa Dios, mahimo na siyang pag-ong bumuan. Yung sa Efeso na. Sa Filipos, dimension ko din sa intro sa sulat, nga mga nagmatinumanon kang Kristo. Dayon sa Kolosas, ang sa gingon, mga buutang igsuon diya ni Kristo. Pag ganindot pa kaya, katawagan kang buutan. No? Verse 2 alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas ng mga buutang igsuon diya ni Kristo. No? Katawhan sa Dios. Nahimo una silang katawhan sa Dios diha ni Kristo by faith. No? Tungod sa ilang pagtuo ni Jesus, ang Juan 1:12, tungod sila pagsalig, nahimo silang mga anak sa Dios. Nahimo silang katawhan sa Dios. Nahisakop sila sa pamilya sa Dios. O ang ikaduhang Korintos 5:17, diha na dayon, mahimo ng bag-ong binuha. Mahimo ng buutang alagad, buutang anak, buutang igsuon. Nagkinabuhi na diha ng Kristo, adunay debosyon, pagtugyan sa pilingon, malipayon nga mag-alagad sa Dios ug sa ubang mga tao. Ang sa nasbi ni tawag og saints or santos, no? Faithful brother. Di man automatic nga faithful o perfect ang pagkinabuhi, pero nahimong santos diha tungod sa pagtuo ng Kristo Jesus ug nagapadayon ang proseso niini sa sanctification hangtod mabalaan ma-perfect sama sa kinayan, no? Kana ang nabalita nila, no? Nabalita kay Pablo. Verse 4 kay nakabalita kami matungod sa inyong pagtuo ng Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Ay nagbalita kanila makadasig, makatabang ang balita karon paspas naman kayo tungod sa social media. Ang paspas ko may bala ng atong mga baho kung na may mga di maayo nga buhat. Ha? Pero kanila dili baho, kung dili kahumot. Ha? Ni alis nga ang kahumot sa ilang pagkinabuhi, no? Sa mga alagad nga simhok nakabati sa balita glabaw na gayon ang Dios, no? About sa ilang pagtuo kang Hesus, nagmatinad-anon sila, nagsimba nila ang Dios, galagaran, may nadlukon sila sa pagkakasala, kaya ang Dios balaan ug mosilot kayo sa sala. In short, nahigugma sila sa Dios nga may unang nahigugma kanila ug nagbunga kini sa ilang gugma ngadto sa katawhan, ha? Katawhan. Muna mabungahon ang pagsangyaw na nahimo dito sa Kolosas hinaay gaampo ug nagresulta kini sa nahimo mga buutang alagad tungod sa ilang pagtuo ni Jesus ug nagbunga kini sa gugma sa katawhan. Ha? Ang katawhan sa Dios ilang giamuma, ilang gimatuto aron molambo. Nagtinabanga sila, teamwork sila
sa pag-agak sa usag-usa walay ilang gipasagdan, ha? Tungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus ug sa ilang gugma sa tanang katawan sa Dios. Ang Galacia 6:10 busa samtang may kagayonan kita buhaton tang maayo ngadto sa tanang mga tao labi na gayud ang atong isig ka magtotoo. So, may priority na giuna ang isig ka magtotoo. Kung lahos na rin na ngadto sa uban, sa komunidad, labi na katong wala pa diha kang Kristo. So muna ang pagkinabuhi diha kang Kristo, paghigugma sa uban, paghigugma sa Dios, paghigugma sa katawan. Pag-alagad sa Dios, pag-alagad sa katawan. 1 Corinthians 13:13, busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom, ug gugma apan ang labing dako niini mao ang gugma. Ana ang gugma ng faith nila kay Jesus, love nila sa katawhan, dayon ang ikatulo paglaom. Ha? Nagbunga kini tungod kini sa paglaom ang ilang gihuptan. Ha? Verse 5, tungod sa paglaom magitagana kaninyo dito sa langit, nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. So buhi pa sila mga taga Colosas, malaumo na sila. Kasi sila mga tagalangit na. Ha? Pilipos 3:20, apan ang atong puluyanan ato sa langit. May nang po kita nagpaabot sa pag-anhi sa tumanubos gikan sa langit ang Ginoong Hesus Kristo. Jesus gani, no? Siya na mismo ang nag-andam og lawak alang kanato. Ang katursidos, nag-andam sa lawak, dapit alang sa iyang mga magtotoo. Ingon pa niya, kung dili pa ni tinuod, di na mo na ko sultihan. Yan naman, kay si Jesus, kama to uran. Walay prank sa iya, walay prank-prank, walay joke-joke. Ha? Pag musulti siya, tinuod yun na. Yung kita mo, di maging kalikayan, joke tayo, prank. Ato ginayang bawion, kay makapamakak naman ito. Atong pandayunan, kay sala pa yan. Atong prank na, joke, hindi na to. Ay, joke na bitaw, ay prank na bitaw, no? So, ang Ginoong Isus, pag siya ang musulti, na naay langit, nagpreparar siya dito dapit alang kaninyo kanato na nagtuo kaniya sigurado gid na kay kung dili pa tinuod di na mo nako sa tiyan ingon pa niya no? Sa Juan 14:2 no? Sa una kami gisaaran niya upatigid mo sa baul sa uma mga nanumtag sa tabako ug mais kung mo pananom sa una no? Saaran pindot kayo nga bike hinangop mi kay ko lagi kay kahalin sa kuan no? Palitan mi no? Di ay to wala gyapon no ilang gi-enjoy gamit sa ilang bisyo dayon wala ni napalitan sa gisaad no ang basta ang tao gisaad unsay ingon unsay pulong atong dumduman gihimo lang ang saad aron aron lang pakyason pero sa Ginoo gihimo niya ang saad aron iyang tumanon di siya pwede mo saad kung dili niya tumanon kay siya Dios nga matinod-anon dili makakot. Amen mga igsoon. So nagbunga gayud ang gospel na sa pagtuo, gugma, kay nakahatag ng kinibuhing paglaom, sakto bagong panglantaw sa kinabuhi. Kay naablihan man ang ilang spiritual eyes. Nakita nila ang angayan nga priority sa kinabuhi o angayan nga tutukan sa kinabuhi. Dili sa tawhanon, dili sa mga kalibutanon, kundi sa langit ng mga butang. Malaumon kay naay gidahom nga sigurado kay ang nagsaad sigurado man og masaligan amen kay ang Dios buhi ug nagtagana gayon sa atong maayong future sa atong future nga padulungan ang atong final destination nga destiny na so 1 Peter 1:3 and 4 magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo tungod sa dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinagi sa pagbanhaw kan Kristo. Naghatag kini kanatong paglaom nga dili matarog ug panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kanila. No? Sigurado gayud na unsa man ang atubang karon mahawas ta puhon yan ang mga kiligtanan. Kaya dito sa langit wala nagyibisan gamay na lang nga kasakit puro nakalipay ang atong masinatian no
o gitagana kini kaninyo nga mga believers, mga magtotoo ni Kristo. Walay lain nagpaaran ini ang mga nagtuo kang Kristo. Jesus nga itong Ginoo ug manluluwas. Bidawat o misalig niya. Ha? Munay ang langit mo nang dapit niya mo gini kasagaran gitiguha sa kadaghanan. Kay dihang dapita wala na mas hayahay makalabaw pa sa kayahay. Ang kayahay pag yun nga walay katapusan walay bugto, no? Kayahay karon ugma. Kadto sa enjoy now. Suffer later na. Suffer sunod po, no? Sa langit. Puro kalipay ang mga tagamtaman mga iso. No? Huwag ka na gitagana. Isaat. Yadto lamang. Nagtuo. Kang Ginoong Hesus nga Ginoo ug manluluwas. Ha? Ang dapit nga gitiguha sa kadaghanan. Pangutanon bitaw, kinsay gusto langit, no? Daghan man gid magpataas. Daghan man gid gusto langit. Pero ingnan gani nga isa gusto mamatay. Hadlok pag mamatay kay wa pa siguro, no? Pero ang saad sa Ginoo sigurado gid na langit tanan nga nagtuo sa kinasangkasing ng Kristo Jesus. Amen mga isa. Bisan unsa pa atong naabot sa kinabuhi pero wa pa ta kaabot sa langit. Or bisan naabot pa nato ang langit pinaagi sa pag sakay og spaceship na makaabot og langit panganod no? O dili pa man mao ang langit nga naa didto ang presensya sa Dios. Tawang lamang ang tanan. Makaadto ta sa langit pinaagi kang Jesus. See, because Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Jesus. Tawang lang ang tanan. Ang Mark 8:36, kung sa may makuha sa katao, umaangkon niyang tibuok kalibutan at ang tawadaan siya sa iyang kinabuhi. Wala kaya. Sa kung gitaganan na nga para dito ta, dili na mausab pa. By grace, through faith in Christ Jesus, dili ang atong buhat ang basihan, kundi ang buhat ni Kristo Jesus. Dili ang atong buhat pag-antos mo'y nakahimo na itong santos, kundi ang pag-antos ni Kristo Jesus na naghimo ka natong santos. Amen mga ison, kung adunay mapandol sa sala ng tao na nagtuo kang Kristo Jesus, ang iyang pag-antos, ang iyang blessing, hindi niya ma-enjoy samtang dito pa siya sa kalibutan. Papa nang iyang kalag, luwason sa Ginoo. At pagtuo ang kaluwasan, Titus 2:7, pinagi siyang grasya, isipon kitang matarong sa Diyos, aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan niya ato. Naamang yun, pag kinabuhi, naamang yun mga bunga, resulta, ang dili matag-an, pag-abot sa nahan, mapandol, makasala ang tao, na diha ang consequence po iyang pag-atubang. No? Tungod sa gospel, pinaagi sa matalad-anong alagad na nagsangyo usab sa pure nga gospel, walay halo. Ang gospel na tinuod na makaluwas, makausab, maka-motivates to do good work, to love others, basta pure gani nga gospel na agi kalambigitan niya na langit. Magsangyo gani ang gospel, magisgot apil gina magisgotan ang langit, no? Kaya diha mahaw ta gikan sa kalisdanan, mahaw ta malikay ta gikan sa impierno. No? Kung malaumon ta nga malangit pohon, magkinabuhi ta kanay Dios, magkinabuhi ta kasama kang Jesus. Ang atong aksyon, ang atong kinaiya, dili lang emosyon. No? Pagtuman, pagsunod sa iyang paglaom din ni naghisgot ni confident trust in the reality of heaven. Nakagayon ang isaan ni Kristo Jesus. Balik ko na ko, and sige ni Ginong Jesus, kung dili pa natin nood, di na mo na ko sultihan. Kung maabot ka na ito ang pagduha sa itong pagtuo, ang gugma na atong hinumduman, na atong destinasyon pohon, sigurado ta ng langit. Sa mga panahon na muro maglayan ng Panginoon, muro mag-guilty ko. Yeah? So, tutok ta sa atong kaugmaon. Ang Roma 8:24-25, di ay giluwas kita tungod nining maong paglaom. Apan kung makita nato atong gilawman, dili na kana nato matawag na paglaom. Kailangan pabadiyay nato ang nakita. Apan kung mulaom kita,
So wala na to makita magpaabot ta nga mapahiloma. Dili sa unsang butang kun dili lalom nga kasiguruan, lig-on nga pagsalig na moabot may tabo gayud ang atong kilaong. Asa nato na makaplagan? Sa saad lang sa Dios. Kay siya sure gayud nga dili mapakyas. Ang Roma 5:5 dili gayud kita pakyason nini paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay tos uno dos nga gipasikan diya sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Dios kadili gayud mamakan. Isaan kanato sa mga kinabuhi sukad pa sa sinugdan. So muna mga igsoon nagbunga sa gugma nga ang ilang paglaom na moabot kayod gitagana sa Dios. Naglangit, no? Ang verse 6 niabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kini bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug sa pagsinati gayud ni tibuok kalibutan, no? Posible kini. Kaya wala may imposible sa kini. Tanang tao man o dapit na abtuan na nasangyawan nagbunga na sinati gayud. Kaya may malisod sa Dios. Walay tao, walay kinaiya nga dili niya kaya usbon. Ug damor nga paspas ang pagkaylap sa gospel ug magkadaghan nakabig na sangyawan plus nagbunga pa gyud sa ilang mga kinabuhi sa samot, no? Sa atong pagsangyaw sa pure nga mensahe sa gospel sa may balita gospel gyud nga gisangyaw ni Pablo kung igsoon kung kana nga itong gisangyaw nga gospel kaluwasan may balita may manifestations kana ang atong gisangyaw magdahom mag-expect din ta nga naagi mahitabo nga bunga magbabungahon gina fruit bearing yun ang gospel na the gospel or the word of God it's not just an information nga ipaibalo ta lang mo nga mo ni dili lang siya information kundi transformation makahatag og kausaban sa tao, no? Either maabtan pa nato ang tao nga itong isangyawan nga nausab o masaksihan nato tama nila na Pablo no? Masaksihan pa nila ilang sangyawan or ang uban patay na sila. Kaya pag nagbunga ang ilang ibang sangya dito. Example ako, product ko sa mga nasangyawan po, namatay na po iban nga nagbigamit ang ilang kinapulit aron ko matuto, ma mo grow, no? Sa mga kaigsunan dito nga distribusyuhan nato, daghan ang mga kinabuhi. Nahimo ng pastor karon, nahimo ng nagmatandaan nga Kristohanon, no? Dili man tanan nga mahimong alagad pastor nga mga dagkong posisyon simbahan, no? Basta nang matinad-anon nga alagad nahimo na usab ang ilang kinabuhi na usab ang ilang Dios nga gisimba na usab ang ilang fellowship kay tinuod na mga katawan sa Dios ilang gikauban na usab ang ilang pagtuo gituohan nga Dios na usab ang ilang pamaagi sa pag-ampo dili na bisag kinsa nila ilang ampuan ay ampo sa bisag unsa na so muna mga isuon sa application na mas nahinangop ko nga gusto na ko ibalik ang evangelism class dito sa bukid gani mahimo din hipod sa dawi na sa main na nga naapod unta balik-balik ko ng evangelism class nalipay pud ko kay naanay progress sa nga mabalik ang discipleship training program ha? Aron malampas ka nato mahanas ta ug dili magduha-duha pag share sa uban mahitungod sa kamaayo sa Ginoo labi na ang gospel ha pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud niini dili man atong maayong panabot ha? Kaya wala man gyud maayong panabot ang spiritually dead or spiritual blind ha maka-response lang kini kun magrasyahan diya na ang tinuod nga pagsabot sa grasya sa Dios bisan ang pagtubo grasya gyapon sa Dios ug bisan ang paandam nato nga motugyan mosunod sa kabuton sa Dios grasya gyapon sa Dios growing in faith hope and love is the results in grace and peace from God ay kalinaw diha sa Dios ang Dios panalangin so na ebidensya ang ilang gugma no? Gospel bearing no? Ang Holy Spirit na mupuyo ka na ito manato kawata sa Kristo Jesus na diha ang bunga sa balang Espiritu na maghatag kausaban sa kinabuhi increase no? Multiply o spread ang gahom sa Dios sa
dili na maghuna sa tugalingon lamang kundi magmabungahon diha sa Dios paghatag himaya sa Dios. Sa atong pangutana, sabay bagong bunga na atong nasinapi baguhay lang mga iso. Sa atong kinabuhi, naaba, or ang mga niagi ng mga bunga, imposible kayo sa Kristanan na walay nagbunga, na walay bunga ay ang nasinapi labi na gugma, labi na pagtuo, labi na paglaok. Ang Colossus product sa prayer and thanksgiving, product sa gospel ng saad sa Dios, sangyawan nituo og mga usab sila mga iso. Ang verse 7, nakatunan ninyo kini kani Epapras, ang atong minahal nga kauban ug buotang alagad ni Kristo. Si Epapras nagtudlo ug iya pud ni kinabuhi ang gitudlo. Diya na-influensya sila, natakdan sila. Inyon nga tawag ni Pablo mga buotang alagad ni Kristo. Dili lang sila tigpaminaw lang, kundi tigtanaw lang, kundi nagabuhat kayo. What they hear and see. Nakita nila kang nadungog, nakita nila kang Epapras, nila kinabuhi. Si Pablo kaila kaayo sa kabuutan ni Epapras, kay iya mong guning nasabay sa ministry. Pilimon 1:23, nangumusta kaninyo si Epapras nga gibilanggo uban kanako tungod kang Kristo Jesus. Kauban niya binilanggo. Colossus 4:12, nangumusta si Epapras sakop sa inyong pundok sa luguan ni Kristo Jesus. Kanunay siya nag-ampo kamay ito na alang kaniya naghangyo siya sa Dios magpabilin ang takamulig o lingkod ug magtuman gayud sa kabuton. Kauban gayud ni Pablo si Epapras o nakabalogit siya sa iyan. Yan na, nagsun simple ng illustration kung nakauban na to kasagara mo na nakailag maayo na to sama sa asawag bana gid sa may nakaila sa iyang maayo sa iyang bana sama ang asawa po nagkaila po maayo sa kinaya sa iyang bana sama po sa anak ng TV show nga Pinay Big Brother sa primero magpa-impress pa sila sa ilang mga kinaya pero kadugay labi na naan sa kalisdanan ang gawas na ilang mga kinaya. Anong tao ba nga nailhan ni mga bulaan lagi kini siya nga tanaon nga tao sa magsabay gani mo uban mo dugay diha ni mo mailhan labi na kunay mga kalisdanan mo gawas gid ang pagka siya. Verse 8, gisugin lang niya kami sa gugmang gihatag kaniya sa Espiritu. Nanaa, hindi na-implant ang Holy Spirit, ang tuburan sa gugma, ug uban pang mga bunga, mudagayday na pinaagis bilang Espiritu. Gugma, di overflow, no? Ug ilang napasinati silang mga kaigsuonan. Christians have no excuse for not loving. Walay sila lang na gugma. Ako dili na tanan kristanan kinahanglan diyan magigugma. Tanan man ipabati sa gugma sa Ginoo o tanan nga nakadawat Kristo na ang balang espiritu ug ang gasa number 1 nga gasa sa balang espiritu love. Christian love is the best decision to act in the best interest of others. Sa atong pagkinabuhi, nagkulang bata o naglisod bata paghigugma sa uban. Namo gitawon isuro pag kanili gugma ay na so pagkalisod bigyan na mo man ay gusto natin kita magani lisod magani tayo gugma sa mga pagtabang sa balang espiritu aron ko haon natong cold heart no ang tagaan tag labing nga kasing-kasing na mo masulabi sa atong kinabuhi. Kaya mo man ka na sa atong panapos mga igsoon na atong nasabtan na nakuha na ang mabungahon nagmabungahon ang pagsangyaw kay naay mga nagampo. Mainiton nagampo ug resulta kini sa kinabuhi sa katawhan nga nahimong buutan alagad lambo ang ilang pagtuo kang Ginoo nagbunga sa gugma ug ang paglaom ilang gihawiran kasaad sa Dios nga gitagana dito sa langit. So atong challenge or application unsa man ang atong problema kasakitan kalisdanan balatian ug nag-ungaw man sa kamatayan kana usab ang atong huptan ang gisaad sa Dios nga langit. Balik ko nako ang Ginoong sa ingon
dili na lang muna ako sultihan kundi pa na tinuod kay siya ang kamatuoran. Ini man igsoon makambuta. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit. Dalaygon kayo sa mga kinabuhi, sa imong pagpalabas, sa imong pulong nining kinabi. Palangini ang matag usa nga wala kay labyan sa matag usa kanamo naga paminaw ug mo review pa niini dito. Mamuhat ka, manalangin ka, magpalambo ka sa among mga kinaiyahan o gamiton nimo ang kinabuhi mo share usab sa buhing paglaom nga among nahuptan diha kang Ginoo Hesus. Lord, himuah nga modan-ag among mga kinabuhi diha sa among mga pamilya, diha sa komunidad din kami nangimuyo bisan sa among mga trabahoan. Salamat ka Dios, kanimo ang tanan dungog himaya pasalamat sa pangalan ni Ginoo Hesus. Amen. Dalay